matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pitsa 22 ning buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Dunay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa tumabalita, Iligan nominado sa Walang Gutom Award SWJ Region 10 mihimo og final interview. ICWS nagbansay sa geotagging alang sa mas maayo nga serbisyo. LGU Iligan mipahigayon og pre-workshop alang sa CDP. Sa kauluhan, kustodiya kang ex-DPWH Engineer Alcantara, opisyal nga nabalhin sa DOJ sa ilalom sa Witness Protection Program. China nagpasidaan sa pipila ka Philippine officials nga magbayad kung padayon ang sumalapay pagpakuyanap sa misinformation. Vice President Sara gikasuhan og plunder ni Trillanes sa ombudsman. Sa gawa sa nasod, Trump nagpahayag nga andam ang Amerika nga mutabang sa makatawhan sa Iran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa India naglusad og fundraising aron makatukod og Pinoy-anan sa mga homeless. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, may bisita ang evaluation team sa Department of Social Welfare and Development Region 10, ang City Agriculturist Office sa Iligan alang sa final interview o evaluation sa entry nga Walang Gutom Award. Usa ang Iligan sa 25 ka mga nominado sa Tibok Nasod ubos sa production category sa Region 10. Adunay duha ka na-nominate ang probinsya sa Bukidnon og ang Iligan. Diin gipresentar kagahapon sa CAG ang one barangay, one product isip official entry nga nagpakita sa mga produkto gikan sa barangay sa Iligan. Sumala pa ni Dr. Maria Hilin Dayo, National Screening Committee sa DSWD, Validator of Galing Puok Foundation, nga nagtumong kini sa pagsiguro nga mga programa sa DSWD nga walang gutom gipatuman sa lokal nga kagamhanan, probinsya, munisipalidad o barangay kini aron matubag ang isyu sa kagutom. Sumala pa ni Miriam na Billy, head sa CAG, nga padayon usab ang mga gihimong paningkamot sama sa pagmonitor sa mga barangay, pag-inganyo kanila aron mas mapalambo pa ang programa o mas sustain ang pag-implementar sa OP kon OBOP. May pahigayon ang Iligan City Waterworks System o seminar sa geotagging alang sa ilang empleyado aron mapalambo pa ang ilang serbisyo. Gipanguluhan ni Novel Chris Ameri Lagapa, ang hipi sa Information Communication and Technology Center ICTC, ang gihimong training. Tumong nini nga matala ang insaktong lokasyon sa matag water meter o panimalay gamit ang digital map. Ang geotagging makatabang sa pagpakusog sa pag-verify sa mga koneksyon, pagsumpo sa illegal nga paggamit sa tubig, pagmaintenar sa limpyo nga customer records o pagsuporta sa mga investigasyon alang sa mga meter readers. Makatabang kini sa tukma nga pagbasa sa metro o klaro ang ruta
Sa customer service, mas paspas ang pagtubag sa mga reklamo. Dugang pa, makatabang ang geotagging sa pagplano sa kaugmaon sama sa pag-ila sa mga lugar nga daghan og leakage o pagpaayo sa sistema. Tumong sa Iligan City Water Works System nga mamahimong moderno o kasaligan ang water utility pinangin ini nga teknolohiya. May pahigayon og pre-workshop ang lokal nga kagamanan sa Iligan alang sa Comprehensive Development Plan sa 2026-2031. Tumong sa pre-workshop, mao ang pag-align sa mga prioridad sa matag sektor, pagklaro sa mga papel og responsibilidad og pagsiguro nga andam ang tanang departamento og opisina sa paghimo sa CDP 2026-2031. Din ang resulta nini nga aktibidad mamahimong importanteng input sa mga sunod nga planning session nga ipahigayon sa February samtang gitagaan og importansya ni Darwin Manubag ang City Administrator ang pagpakusog sa monitoring, implementation og evaluation diin. Gitumbok usab niya nga kinahanglan nga na-align kini sa national standard. O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar sa Department of Justice nga opisyal na og hingpit na nga nabalhin sa ahinsya sa ilalom sa Witness Protection Program ang kustodiya kang former Department of Public Works and Highways sa Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Kini sunod sa dihang formal silang nagsumite og sulat kang Senate President Vicente Soto III kalabot sa pagbalhin sa kustodiya kang kani opisyal. Busa ana siya sa protective custody sa nasoy nga programa si Alcantara apan sumala pa kang Justice Secretary Frederick Vida nga dili na nila iasoy pa kung asa nga lokasyon kini pagkadalon. Isa si former Public Works Engineer Alcantara sa mga napili sa ahinsya nga mamahimong state witness sa nagpadayon nga investigasyon sa flood control. Gawas pa kang Alcantara, testigo usab sa estado sila si former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, Gerard Opulencia o kontratistang si Sally Santos. Pagsiguro usab sa Department of Justice nga magpabiling bukas o galing kung kinahanglanon ni Alcantara sa buhatan sa ubang ahinsya. Ang tumong sumala pa niyang pagbalhin sa kustodiya o pagpailalom sa programa aron masigurong mamugna ang mga kasong ipasaka batok sa mga nalambigit nga individual. Nagpasidaan ang Chinese Ministry batok sa sumalapay pipila ka miyembro sa Uniform Services sa Pilipinas nga sumalapay nagpakuyanap og sayop nga impormasyon batok sa China og gikaingong magbayad sila sa ilang gibuhat sa usa ka post nga gimantala sa Chinese Embassy sa Manila niadtong Martes. Gitumbok ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Go Jiakun ang spokesperson sa Philippine Coast Guard nga gikaingong gituyo ang pagpakatap og sayop nga impormasyon batok sa China nga walay lipod-lipod nga gibulingan sumala pang imahe sa ilahang nasod. Gitambagan usab sa Chinese officials ang tukmang individuals Pilipinas nga ihunong na ang mga provokasyon og undangon na usab ang pagpalibog sa insakto og sayop tungod kay kundili magbayad sumala pa sila. Gihimo sa Chinese official ang pahayag subay sa gipadayag sa diplomatic protest sa China niadto nakalabay nga semana batok kang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela tungod sa iyang pagpost sa social media batok sa mga leader sa China. Apan gipamugos ni Tariela nga ang iyang mga pahayag ang base sa mga tinuod nga panghitabo sa West Philippine Sea nga suportado sa mga ebidensya. Gipasakaan ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV og kasong plunder si Vice President Sara Duterte sa Office of the Ombudsman. Sumala pa ni Trillanes nga nagsumikad ang pagduso niya sa kaso batok sa Vice Presidente nga giingong mga kahiwian sulod sa Department of Education sa dihang nagsilbi pa kining kalihim og mayor sa Davao City. Kuyog ni Trillanes sa pagsangat sa kaso batok kang Vice President Sara ang bag-ong naporma niya nga the silent majority.
wala pa'y tubag nini si Vice President Sara kinsa atoa miduaw kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gibilanggo sa ilang mga kritiko og kontra sa politika sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. May numduman nga nagsugod ang paghukod ni Trillanes sa gisulti ni kanhi Presidente Duterte nga iya kining gibalibaran nga mamahimong running mate sa 2016 presidential elections. Hisayran nga gipasakaan usab og kasong plunder si Vice President Sara sa Ombudsman sa giduso sa kaalyado gihapon sa mga kritiko ni Digong. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni US President Donald Trump nga andam ang puwersa sa nasod sa Amerika nga tabangan ang mga katawhan sa nasod sa Iran aron nga makabot nila ang ilang tinguha nga kagawasan. Kini gipamahayag isip tubag kun ugaling dili pa mohunong ang kasamtangang mga protesta nga gipahigayon sa mga katawhan sa nasod sa Iran. Tungod sa padayong mga protesta, kalit nga ninaog ang ekonomiya sa nasod og ninaog usab ang bili sa Iranian rial. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gianunsyo sa usa ka simbahan sa State of Indiana sa nasod sa Amerika ang ilahang tumong nga magpahigayon og usa ka $1 million o 60 milyones pesos nga pundo aron nga tukuran og panimalay sa mga homeless. Ang naasoing plano usab dili lamang hatagan og panimalay ang mga local homeless apan hatagan sila og life skill support og pagdasig alang silang kalambuan. Gituyo kini nila aron nga daghan ang katawhan nga madala sa tiilan sa Ginoo og makatabang usab sa mga katawhan sa Indiana. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area nga gitawag og kanhi bagyong Ada ana kini mahimutang sa 1,155 kilometros sa sidakang bahin sa southeastern Luzon, pero dili kini makapikto sa nasod nga Pilipinon ang kon ang epekto sa northeast monsoon ang magdala og madag-umon nga kalangitan sa ubang dapit sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Caraga, Aurora, Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Camarines Norte, Camarines Sur, Northern Samar, Eastern Samar, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa Visayas, Northern Mindanao o ubang bahin sa Mindanao ang makatagamtam gihapon o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan ilabi na sa panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion kini epekto sa northeast monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 22 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:25 ug mosapon niya sa alas 5:50 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.